Kanus bata mga anak pwede motibad sa atong ginikanan. Kung Ginoo ang atong pabuton, dan tubagon gyud ka sa Dios. Kung nasayod ka pila ka litrong gatas imong nahurot sa suso sa imong inahan, o pila ka lata nga gatas o karton na gatas ang imong gididi sa dihang bata pa ka, including sa pampers, sinina, pagpaeskwela ug pagpakaon nga kanimo. Kung nasayod ka niining tanan, pila ang insaktong kantidad ug kabayran nimo ang imong ginikanan, dan may katungod kang motubag nga kaniya. Apan kung ugaling wala kay katungod nga motibad o motubag-tubag sa imong ginikanan kay sala kini. Sa ikaupat nga sugo na dintahura ang imong inahan ug ang imong amahan ug ang magulang nimong edad. So be careful ta mga anak, be careful tang mga anak kay maski pagsipat sa atong inahan, pagsingkangan kanila kung suguon ta dili motuman sa atong ginikanan dan sala kini sa atong Ginoo. Kung gusto man ta maswerte sa kinabuhi, kung gusto man ta kahimutan sa atong langitnong amahan nga tua sa kalangitan, kung gusto man nato i-please ang Ginoo, dapat unahon sa nato pag-please ang atong ginikanan. Kay malipay ang atong Ginoo nga tua sa kalangitan kung kita mahimong masinugtanon, mapinanggaon, manggitabangon nganha sa atong ginikanan.